So guys, nauli na migi kasimbahan. Grabe katasan ako to sa kay puno maglamisa. Wow, mata mo. Siling-siling sila mo ko na rin. Sana naman may mutamo kay puno maglamisa. Relax. Mapuwa na yung media sa buwan. Tadan. Unsay suwa? Sinabaw. Ang gikata baboy bukog lagi. Bukog lami mo gani bukog sabon kay naglasa. Tatire, wag ka na mag-away, may secret, tatire. Siya pag mag-away mo, wa kay daganan kay dakeng tao na. Day. Sumbagay na, sumbagay. Kami na itok. Ano man tong naitok man? Kontok din lang na. Wa, tuloy. Awak tujuin lagi. Sige, may ko gani ko kayo. Walup lagi ka na, hanggang kagwanga ka. Okay, minuto na tata. Dada. Aja penggujud man hoy batasan. Wow, mamur suksuwa. Huhu. Mga antanin jo guys, dami dari sinabong bukog. Dapat may ginamos gini sa harang lang. Dapat kinilaw nga karabalyas. Ladoy ka undoy kay arong di magniwan doy. Siya grabe slimil, pas slimil kaligo na. Sinaw-sinaw nagaping. Agsitirin tao, nagaping nagsinaw-sinaw pa pus oil. Amay nang ka ngano mo nang hatagong nang kagwanga mo. Kamuray kan kaon mo na konsensya. Nganay tao dari nga kakanunog nang kawali sa lini. Bisan na magtulula laman ito ang lusog. Sino ba naghiwa lagi? Sa may may murag bring house. Bisag tulura ka lusog, yung kanimo anger bas pramida niyo. Nga na, wajud. Ganun ginamos mo namin giswa, doy api palaman gidagdag ka na. Mas injo kayo makan ka ginamos kada adlaw mo kinar ni karne. Uy, namirah mutas buwad. Uy, nay panghatag na nanay paraho na nay. Wow, orang lamias buwad. Kini mo igwapo mo ni buwad nga gitawag og haul-haul. Si Mama Julie na malingke. Julie lagi sugo. Lalo uy majuga ni kanas Mama Julie ni ari na masugo ako kay sadyo man kuno lakaw. Dali na masugo. Oh, apa nita? Dali na suguon ba sa nay kwarta? Oy, hari. Kanay haring pagod. Kadi mao. A few moments later. So guys, dan kami mutukad. And then dadto mi mag-camp titus na ikato. Dito na to. Asan dita? Way patag na to. Higda tag bakilid na. Asan ta mag-camp ta na? Karaan ko an. Pwesto. Danas nagibaragas upat ka tao. Dadto ra lim. Nira ka mo camp? Ka satisfied are. Ihangat naman. Nawa pa mga ganito kasugod, pa kasugod sa starting point. Nabuang na. Di kay bugat manggugija. Parehor ba sa tang nagidang bugat? Napakadandan, bugat nang itang baon. Kani kadandan bugat ti kay luto ni. Nay ragod. So, mana guys na mag-set up pa mi sa mga tent inigabot. Musa ka kadoy? Bilin naman yan eh. Bilin ro na nganong magara-gara. Kada nang helmet. Okay ra magdari. Ay bilin. Sige. Lamdag pa man di ay. Uy sa. Kugo ni ilo ni. Ngano mamalibang ka? Isi na mo kuno tungilo kag kugo labak ni mo kunot. Foto na gagawin ay kadi. Di ara kay way klaro ikasabot. Nag-charge ang tadaan. Ngano nagdudaman kag iro? Ha? Magi mo karni zon kaya tang isog ba? Kare nagdasi jag uling ja nagdasja og karning baboy. Dara dia. To ra karning baboy. Ano man alim nga nagkamang naman ang karne sag. Hala, tambok ra ba na alaga jud mga ligid jud ron. Una mo ka excited na kumutan-aw ninyo, gansay por man mga ligid. Una limbog. Sili mog si Junjun pa una kay arong ligid ukan say maligid na na. Kanseta. Apil tanan mo. Di mo paraplin man ta. Paraplin man ta. Aw lisod og mauna nino kay jag maligid ni among tangtanan. Tambaw ni mo dang nagdaka. Adto kilo-kilo. Hindi. Aw. Wa di ay. Pagsawa. Para og mas buntag. Karunte ka. Karunte ka. Sana all. Na malagyan ka wa ka nag-charge. Hi. Hello. Hi. Dagang mga idaan. Hello everybody. How are you to come out? Oh, come out naman. How are you to find out mo dito? How are you to come out mo ga? Ay, halangan ng gwapo ko. Buyag. Buaw. Bagin pon. Dara isa ana ho. Ngit-ngit na dud guys. Una-una na sila tukad. Musunod ramis undoy kay nag-sit upas idang motor. Sit up.
Ah, sit Dadan tapos mo busy. tripod. Uy, uno, ang tripod bili na gana. Kaya Daman akong doyan. bili naman ng duya sa punin mo hukot. Ay unlan. Hukot sa ihukot ni mo kuan kugon. Ano guys na nukad na sila. Si Junjun TV, si Terry Burrs, si Limbohol Vlog ug si John Mark. Kasi nabot mi kay maadyo maglangit tanawa. Tadan, there's a moon already. There's the moon out there. Kining ang cellphone guys na ni brightening effect nga bisag ngit-ngit na. Klaro-klaro gyapon ko ninyo. Pero actually, in person ngit-ngit na gud kaadyo so kinahanglan ta mag-flashlight sa daan ngim katulubod sa tanan di mao. Ha? Okay, bugat ring ang kuan. Salamat. Makapita kag lawas. Okay. Let's go. Basig nagbilin magbanakon dito ha mong matamakan ha. Basig nagbilin magbanakon dito. Ha, tamakan nandiyan na magbanakan. Shout out. Lagir. Hangat sakit sugan. Pero pagkahimus. Guys. Time check. Alas 5:34 sa hapon. Oh, ito nag-vlog si Mayor ko na. Dani. Vlog. Nanis Mayor no. First vlog ni Mayor. Wala dyan ko exercise, doy. Dali naman tama. Dutlan. Nahiniram taglakaw. Hoy. Pang lamdag mo sa tamakan, ha? Hay nalibang. Hay may ilo. Kugo na abhak na dyan kunot. Lord God, help us. Palaban mo di ay palumak sa kasaka gisugo kas Ginoo pasakadan eh. Kabagod man itong kazun bugat ng imo. Dara. Sungad magilaw. Nice tanaw nag mountains no kay mura ning shadow sa langit na. Na may amo. Hani ba ning lubog naman na sir? Uy, Ginoo ko mura naman kag Si Undoy grabe Undoy. Mura na magkargador. Langit nito na. Kamusta ang iyong lagay? ganon pa rin pag ihi. Buing ka na guys ning lubog na oh. Ga four wheel drive na kamang-kamang na. Luma lagi banuban. Arang Ang mga pakilira. Tapo Survivor, bakit ba ganito? Kau hinahin na nagtaglay. Ano sa kay pahilo na sa mantiil. Pahilo na sa gagag autopalan. Tira pa na tabunan sa kong kapil. Bikagan manggod ko og paspas kog lakaw. Musakag ang muscle. Agaw ka na. Kasi. Tara ko na. Lagi. Hi guys. So abot na dyan ko dar sa mong kampingan. Nanay buwan. Ay, salamat. Abot na gajag mga tao. Hargay namin na maak. Ngit-ngit na. Grabe slim wheel ga usa. Singa to. Sila ay mag-sit up sa mo ang tent karon kay. Hindi mag-sit up. Mga unmin ja. Mag-stargazing. Ja magdodowa min ja. Hangat lagi. Labi nag ako kay wano ko exercise dugay na di grabe hanga ka din mura nga dunga. Pagtas ang bugan. Hala dyan, hinati dyan hams. Sunog dyan tibok buntod ron. Tagtawag ng fire. Asama ni mag-fire pa to karon. Mang-hire ta. Yan ka ni mo bisag nga sunog dun eh. Sunog lagi bisag gamay rang kuan na. Bisag basa-basa ni, sunog ni. Ara paga ang mga nagkuan good kananay unas na. Sunog ganin ila raw hindi kadlitan sa nang init sa adlaw. Arang uga nang grabe inita jud ba? Ja, hangin pud. So umali mga charge yung baterya. Palpak. Ulit na sa kiyawat na mag-charge. Ani mo nag-charge kag guwang mo. Ni buwan sana. Lay konsa nito mi? Ani man na. Ajo na kay majaboy nung na nagway. First time mag-camping ka ba me? Ug ba na pud? Libre di. And orame po rin siya. Yes, pura miniwas, pura siya rin giluok koy batasan mangingilag ug uyab. In love na ho idaan. Hala. Itang lover. Ha? Ang kay sabot na mong dun terminaton o terminaton. Sarto mariniton. Terminaton. Sa kay wa man dagi terminate. Nga inato mo ko sa tambirara. Tambirara. Ha? Bilara. Dahamay ka sa wakan dag sa kulit. Wa kay nawahe mo ko darko. Na tipo.
Bengo de ka kay mo tingog manang darkog larga. Asa magbalik din Wow, ito. papod nga limbo. Grabe. Kasama to kain love na Kita ta. Liman ka na sigaw-sigaw kog kitan kog abs oh. Bugod tiglo to naman to. Ag abs ba? Tiglo to tigko sa pamahaw. Tigatiman. Arang matsuha pa to sinaw-sinaw kog mga abs. Nag-usa na, nag-usa. Asa mabuntas nga. Nag-propose. Tag-izahag limpo. Ewa mo kung sa uyab, galubog-lubog sa kugnan. Adalam daga na makita na. Ayaw pa sa adyo. Ingalig mo yung mga uyab guys, maglubog-lubog sa kugnan. Okay, mamay uyab. Ares kugun, magpa, init-init. Walang jowa. Nan sa naman yung bataan eh. Ning lubog ra ba to do? Buwan. Saksi ang buwan. Nga wala gyoy ko'y kauban. Narime. Na-rhyme to taguan to. Pila-pilan pa buwan sa isahang di malas sa pag-ibig. Bahala ka diha. Diha ra ka. Harira po ko. Madyo pa ka kay na kay kauban nga bitoon. Lang, pag kay amorsiko kugo na ka ba na? Amorsiko. Sas, ginawa ko. Ang Mersiko, nagdungaw-dungaw na ho. Hi guys, good morning. It's 5 o'clock and 5 in the morning. Tug now. Si Jonjon ug si Janjan na naka na itong buntod. Dag ako kay murag banghanam ko kinatkat na kay halos na amin na pero mo katkat. Arher ako magatang og sunrise. Lah, napay crickets. Kini guys, dan ako na pislok. Yellow ang ikapislokan. Para lami tanaw nag-shadow sa mountain. Buapo ka jo. Diyan nang nagsiga na namo nagsintro daring baranggaja. Oh, napinagsiga na may bayad sa bus. Kaning blue o green na nasjunjun na pislok. So today guys, di mi maglangan po dari inig ka init na mo uli na pud mi kay nako appointment karon sa dentist. So finally makabalik na gud ko sa dentist kay 2 weeks pud na delay ang appointment. Na pa may nagpagrak-garak og tuog to. Nanilok pa ang taho na siya. Uy, lasay na. Tagbog na mi guys, na junjun kulbaan ako kay maligid na maamong ko dari. Dagag ka adyo mo tagbong lisod may tagbong kasi sukad. Jun. Nahinay laman diha. Yes. Dana mo yarang lisura kay grabing tulira. Dagag pa jagdaan kay mo rabitaw si Jag maglumot.
Ulbaan ka? Gabaan po ko para nimo kay maamong man ko malikid ka ma. Hagian man po ko. Di ba day ko ma hagip? Madino kay dali ra no. Dali ra dito maabot sa bus. Tuwa na sila guys, una na sila tiri kay nagpauwahi pa mi dun kay ga time lapse pa miss sunrise. Kay karong sunrise kay natambunan sa clouds. Buhig break, ipagod los. Ara ka. Ara ka cute, hinuzunzun. Bidli magbuog. So, una tir sa kay tir.